bayot, dili bukat apan dakog sweldo. Igani ato nagkakaon na akong maayo, ug nakahulog pa ako sa bangko. Wala madugay nakapalit ako kung auto, segunda mano apan kiniluho. Maoy gamiton ko sa pagpamasyo, uban sa siksik ko nga trato. Bisan kung sa katangan sa babae, wala yun ko madani. Wala ako mga sawa, kay minus ako gana. Kay maayog yun ang Pilipina, kay buotan og romantika. Ay, sapat ako sa edad kong 65, nagpabilin akong ulit tao. Umikunong dayon ako sa akong trabaho, isip ko sa kapensyonado. Sa kagabi maoy akong nahuna-hunaan, nga mong pauli sa yutang natawhan. Nakaabot ako sa Pilipinas, isip ko sa kabalikbayan. Walang kanto ng tiog usa kasimana, nahigugma ako og dalaga. Og ipahayagan ko dayon sa akong gugma, og wala niya ako paghiyasa. Og nagpagkasal dayon ako kaniya, aron sugda na nga among romansa. Bisan siya og dili titulada, way balik kay puno akong bulsa. Panahong mo tukar akong riyoma, hilot-hiloton ang akong paa.